Namo ni sabay. Ang pasabot ni Boss Renz. Oh sige, gana siya. Oh. Tabuna na, tangan ako nagkwarta. Okay say mga kuan. Kuan. Biyahan na. Okay. So gamay ra ni siya pero ang kanang dako, nay dako tawag premyo. Oh, aptik kita kamot. Pabtik kay mo kamot ha. Sige. Sugda na to ha. Sige, aray. Una Jis. Na dia. Kani unya ra ni. Oh. Na sige. Ya, sugdan. Ito na, karoon na dayon. Sige. Eh. Uno, Gigi, papaspasay. dos. Bira. Oy! Oy. Na di yapon bira. Panha. Ale. Imo na. Ana na kwarta. Okay, ready. Tansi man ko ano, di ka sana. Uno. Palit. Uno, dos. Bang! Oy! Dako na kwarta. Hindi kwarta ni, oy. Ha, ikaw wala. Ay, Aptik man. mo. Aptik. Ako, wiki ko kamot. Aptik man. Sige. Kana siya, dako man ha. Natay ko na. Oh, sige. Sige. So talikod sa mong duha. Oh. Talikod sa mong duha. Ha? Sige, talikod. Sige. Wala pa? Pa. Kaya, oy. Wala pa. Good na. Sige, wala pa. Sige. Tubang. So kani siya mo ni ang grand prize. So mga 1K ni. Taas na talaga. 1K ha. Lipay sabi. 1K ni ha. Oh. Oh. 1K ni 1K. Ge. Sige. Aptik ni. Oh, pabtik kay ha. Uno. Uno, dos, tres, bago! Ito, ang tayo na niyan. Kamu gawa dyan. Pingan niyo ko niyo pirmi ha. Tagaan niyo ko niyo kwarta ron.